Agapuso dulana sa 9 milyones ang nag-recover sa hingpit kay taptan sa COVID-19 sa Tibuok Kalibutan, samtang 22,000 sa mga ayo gikan dinhi sa Pilipinas. Nangayo na usab ang kapin sa 6,000 ka mga nataptan sa sakit sa COVID-19 sa Central Visayas og 95% sa mga nasakit og COVID sa Eastern Visayas ang nangaayo na. Samtang dinhi sa Cebu, sobra sa 50% sa 8,155 nga nataptan sa COVID-19 ang nangaayo na. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Padayon man ang pagsaka sa mga hitaptan, hinuon pasusab ang pagsaka sa numero sa mga nangaayo sa Tibuok Kalibutan. Gani kagani ang udto lang miabot na sa kapin 8.9 million ang nakarecover sa 14.8 million nga mga nangasakit sa coronavirus disease. Ang natala mga patay worldwide, 613,213. Sa Pilipinas, 22,465 ang naayo na, gikan sa Tibuok ang kaso nga 67,456. Hinungdan nga 43,160 na lang ang aktibo o 1,831 ang namatay. Sa Central Visayas, miabot na sa 6,270 ang nakarecover. 6,965 ang aktibo, gikan sa 13,904 nga total COVID case. 669 ang natalang patay. Sa mga kaso sa Riyon 7, 2,606 niini gikan sa probinsya sa Cebu. 802 na niini ang naayo na. 25 usab gikan sa 68 ka kaso sa Negros Oriental ang naayo na. 27 sa 71 ka mga COVID case sa Bohol ang naayo na usab. Pabiling COVID-free ang lalawigan sa Siquijor. Sa 8,155 ka mga kaso sa Cebu City, 4,478 niini ang naayo na. 465 usab sa Mandawi City ang naayo gikan sa 1,510 ka mga kaso. Samtang 457 na ang naayo gikan sa 1,494 ka mga kaso sa syudad sa Lapu-Lapu. Sa Eastern Visayas, kagabi nitala sila og dugang duha ka mga kaso. Hinungdan nga miabot na sa 675 ang ilang COVID cases. Apan maayong balita kay 90% o 642 kanila ang naayo na ug 3 ang ilang natalang namatay. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.